Gipaniguro sa Cebu City LGU ang kalimpyo sa karne ug luwas nga kanon sa mga tao atol sa Pags Meat Safety Consciousness Celebration diin gibida ang nagkadaiyang produkto gikan sa baboy. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Kini ang tosinong baboy ang giluto on the spot sa usa ka tulda alang sa mga customer nga mi-order sa ilang paniudto. Ana usab ang kagumkom kaayo nga chicharon bulaklak, tungol ug uban pa gikan sa ginhawaan sa baboy. Limpyo gini away baho. Lahi ni nga ako answer. Oh yes sir, crispy gini siya sir. Amo ang yes, limpyo gid sir. Kay gikan gini sa among kaugalingon nga farm sir. Sa pikas tulda, naghapa usab ang litson baboy nga medyo mahal kung kinilo. Apan pwede matilawan ang combo meal niini nga tag 150 pesos. Doon na duha ka puso o sa ka bottled water, litson o dinuguan. Dili ta maulo makabaligya sir kay bawta nga safe jud ang ato ang product sir. Inspected man ta permi sa DVMF sir. Guided ta sa ato ang mga veterinarians always. Sa ubang mga display adunay chorizo, pork siomai ug ubang pagkaon nga gikan sa baboy. Gipaniguro sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries kung DVMF nga miagi sa proseso ang mga pork product gikan sa pag-ihaw hangtod na sa pagbaligya ug pagluto limpyo ug luwas nga kanon. Giklaro nini nga kadto mga authorized nga ihawan lang ang pwede makabaligya ngadto sa mga tao isip pagsiguro nga dili kini kontaminado. Check the meat that you're buying. Check for the signs of spoilage. And of course, tan-awon dyan ninyo ang meat inspection certificate. Kuyog sa meat or sa carcass nga gipangbaligya nato sa mga merkado. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.